Oh, yes. Wala eh, sling na yung gitar ba? Ano eh? Saya nga itong brad na ko diba? Yung gawas na itong mustawa. Awak mo ito sa kabaw rin po? Simba to Domingo. Mau lagi daw? Asa itong singin na itong kanditan na ito? Yan sa banda ka rin. Ako magpagpakupuan sa tayo itong banda. Sa mga imayo. Sila ka kanta. Tulo. Okay naman ka na rin mga kasi taas sila ba? Okay na? Puro bullshit na. Kung saan man. Kanang ibang ba rin bro? Sa'yo mga buwan mo. Sunod ako na, pagbalik ka na, kaya baka na po. Inyo, yun ko ka bro. Nakali, hiyas ni mo ang giluwas ni Ginoo okay. Amin na. Kuhan ka na. Balik pa na. Na may gikakabawan na niya. Itsa gikakabawan na niya kanino? Kanino katumusa na kana. Ito na ni mga kanta pag ginuugrad. Da. Di mo mag-service dito. Kadungog mo na kanta pa dong awit sa gugma. Kano nga, sikat mo na sa mga piniriso. O kada awit sa gugma. Kana gipangga mo ako. Daw ang singir yun siya tinuod. Gipangga mo ako. Pero kana matulog sa pulong mo. Isan sa kapagyasan. Iba sa iyo ako. Oh Diyos. Di gipangga magin mo sa Ginoo. Nung usa ni sa ilhanan nga gipangga mo sa Ginoo kay namin dire. Di man yawa nagpadaan na mo dire. Di na ganahan ang panuway na mo kay mga panuway man mga sungayan man itaw na. Kani gikan ni puruan, gikan ni sa silda. Juan, hangtod may kinabuhi ba? Bawa ka na. Kinabuhi. Kuha na lang kinalang panan. Kuha na di ka kusog. Tulo naman. Tulo daw. Kanta. Kabaw ka na rin no? Ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog. Awit sa gugma o dalang panan ng siguro. Sibo, bininila ni kaya na yung mga panahon siguro maginuktok. Kasi ambot lang ka kung maginuktok na sila. Ay, karilit so ka na ba? Ay, tayo. Kani lamihan, nagawa di mo tamo. Kung pwede lang, parang katong Terminator, bata ba? Tukun kang Arnold, bang mula po sa galaw. Na masangit kaya ang kukusil. Di ba? Di man ka mong tingga ba? Ano ka na? Terminator, di man mo gawasan eh. So magsugod na ta. Mayong gabi mga igsoon. Gabi. Mayong gabi ba? So naday mi diri mga igsoon kay aron gusto mi mugasig sa ninyo kay balo mi dilisad nalim dilisad basta-basta yung kahimtang. Siguro ang kamo rin nakita mo na ko nagkatawa mo kay mao binay kasagaran daghang mga tao karon nga mura bitaw para dili mahalata ang tinuod nga kondisyon sa ilang kasing-kasing magkatawa-katawa ra na apan ang tinuod samaran ilang dughan. Pero iso namin dire bisag di ta ninyo kaliwat di ta ninyo kadugok kay tinuod ning nahigugma ninyo. Walay nagsweldo na mo dire. Walay ning sugo na mo nga adto mo dito kay dai sponsoran wala ning arime kay unas tanan tinuod ning nahigugma ninyo concern mi sa inyong kahimtang. Unya kung na may tao ako ning balik-balik nga nakasabot ninyo, usami sa nakasabot. Ibaw ko nga kamong naadiri sa sulod karon, daghanag mga tao nga ning judge ninyo karon. Sa kung saan lang siro ipanulti, tanang ipanggabaan, may risi na itong mga tawanan, tanawa. No? Nawa, naka-apil o pista, kaya nga priso na, kaya di man patuo mga kuwan, daghan kay mga ingana, no? Pero
Pero mahal nga timanin yung mga igsoon, tandang pangitabo na ikatuyuan ng Ginoo. Walay na itabo sa itong kinabuhi nga tsamba, pwede mo dili madakpan, dili masudire. Apan naa mo dili kay naay katuyuan ng Ginoo. O higugma mo sa Ginoo. O na tinuod mga igsoon, no? So na siya purpose nga nung naa mo dili. Naamin diri itong gidasig sa mini Lord, dili man po na pwede mo ingon tag ang nagdasig na mo demonyo. Kay ang yawa di na ganahan nga naay mo duol ninyo dili nga dasigon mo. Ako nagtuo ko mga igsoon nga sa gawas, grabe mag mga barkada pero dili kumplito sila karon nga ninduaw ninyo. Amin ba? Tinuod ba? Di ba? Naglan kay mo mga barkada sa gawas no, sige mo tagay unsa magsinuyupay, unsa ba yung mga barkada na sa kaharuhay, kalipay, kauban ninyo. Pero karon nga naa mo diri, kabantay mo, gikauwaw mo. Ang way lain nga wa mausab ninyo ang Ginoo ra gyud mga igsoon. Amen. Mao na nga mag-awit ta sa Ginoo atong awitan siya. Karong kagabion maghisgot ta sa pulong sa Ginoo yan naamon sa ning uban sila diri. Kani diha ning sildaha gikan. Kani diha ko ni. Mao ni sila mga gikan po diha gikan ni sa inyong sitwasyon. Siyempre naasad sa ilang kasing-kasing nga gusto sa sila mo share ninyo. Kaya mao ni timan igsoon sahay, di kalikayan nga naamo ning sulod nga silda. Agyawa ag panuway, muhunghong gina ninyo wa mo ipaglao mao ni. No? Pero mao ni timan nakamata mo karong adlaw daghang nangamatay. Nganong gipamata man mo karong adlaw kung wa pa mo ipaglaom. Naay paglaom. Ning mata mo karong buntaga karong adlaw nga nag-uban ang paglaom sa Ginoo mga igsoon. Amen. So, sa dili pa na magpadayon atong gihangyo si Brad Sir, paniya nga mo ampo sa pagsugod. Yung atong mataw, ampo ta sa atong Ginoong Diyos. Lord, salamat kay kagabion ng yata Ginoo. Salamat Lord sa pribilehiyo Ginoo nga nakabalik mi Ginoo sa pagserbisyo kanimo diri sa Kristiyan Ginoo sa among pinangga Ginoo nga mga Yes, pinaliso nga gusto sila makakaplag sa kapaguan o kaluwasan niya kaning Ginoo. Lord, uban nimi karon Ginoo na Ginoo pasayloan mi sa mga tagsa nga makasalanan Ginoo. Tapos pagkadawaton kanimo iluwi mo kasing-kasing sa Yes, mga Lord. among mga nabungat nga dili angay dawat mo Ginoo. Lord, kining tanan Lord among gipangayo kanimo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga maluwas. Amen. So aron mga igsoon atong awitan ng Ginoo. And then siguro ang uban nga dili kabalo ni nga awit pero samtang mag-awit ni dire. Ug ang uban siguro kabalo sabay lang mo. Suwayi o pamalandungi ang mensahe ni nga awit igsoon. So as we sing this song amo ning pagawiton kanang try nga pakikistorya sa Ginoo sa inyong kasing-kasing. Naa siya diri iyang presensya, di siya makita pero naa iyang presensya diri. Ingon ang balaang kasulatan, duha kung tulo magakatigo, magakatapok niya maghisgot sa Ginoo, naa siya sa taliwala. Di man siya nato makita pero naa siya karon na mati nato. Ug ganahan siya nga maminaw sa inyong tingog. So, ang una na itong kantahon mga igsoon, dalampanan. Way laing dalampanan, way laing nga kasaligan sa panahon sa kalisdanan, sa panahon nga masakitan ta, sa panahon nga gitraidor ta, sa mga tao nga duol sa tungdughan, gikalimtan ta, gireject ta. Ang tao di kasaligan, ilang gugma, conditional. Sa may pagpasabot, maayo sila nato kung maayo ta nila. Pero mapakyas na nila, mausab sila. Apan ang Ginoo dili, mausab nato. Mao na siya may nindot dang panan nato. Panahon sa kalisdanan kay andam siya mamati nato. Ang mga tao dili kasabot nato, ang Ginoo kasabot nato. Amen. Sa atong kantahon ning dalampanan. Sa kalisdanan ko kasakitan man kanimo Ginoo makaduol ako sa problema man mga pagsulay walay laing sampiton ko kundi ang ngalan mo
handang ka sa pagsapnay kanako Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos na sagupman. Ang kalinaw akong nabatunan, lihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, O Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Balik ko ng soul pag-awit sa kalisdanan ko, kasakitan man sa kalisdanan ko, sa kasakitan man, kani mo Ginoo, nagdaduol ako, problema man, mga pagsulay, wala'y lain sa piton ko, hindi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, napamatiyon mo ako, kung handang ka sa pagsapnay kanamo Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos kasagupman. Yes, Lord, ikaw ang among dalampanan, Ginoo. Ang kalinaw akong nabatunan, lihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, O Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos kasagupman. Yes, Lord. Ang kalinaw akong nabatunan, lihalang sa imong kiliran, pagkabutan mo, O Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord God, ikaw ang among dalampanan, Ginoo. Panahon sa kalisdanan, way lain kasaligan, Ginoo. Kay dili jud ka mubudhi namo, Ginoo. Dili ka kamao mo traidor namo, Ginoo. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo. Nga ikaw nahigugma ka namo, Ginoo. Bisan pa man nami nahimo, Ginoo. Yes, Lord. Wa ka na lipay, wa ka na himaya, wa ka na himuot, but still wa mausab imong paghigugma ka namo, Ginoo. Yes, So Lord, among kang ipasalamatan, among kang awitan, among kang daygon ining kagabhion tungod sa imong gugma kanamo. Ikaw lang ang wa na usab namo, Ginoo. Isa ng uban nga mga duol sa among dughan, kaliwat, kadugo, igsuod pa. Nausab sila, apan ikaw, Ginoo, wa ka mausab kanamo, Ginoo. Salamat sa imong gugma, Ginoo. Nga bisan unsa ka itom sa among kasing-kasing apan sa dihan ning duol minimo, Ginoo, naay paglaom, naay chance, Lord God. Hallelujah. So Lord, this time among awiton ang imong gugma. Tungod kay ikaw ang Diyos, Diyos sa gugma. Bisag unsa kadako sa among nahimo nga sala, dili katupong sa kadako sa imong gugma kanamo, Ginoo. So amo kang awitan, Ginoo, ning tagtaas kagabion ang imong gugmang way paglubad, among isinggit, among awiton, Ginoo. Hallelujah. So atong awiton karon mga igsoon, awit sa gugma. Mao ni timan ug naaman mo'y nahimo nga mga dagkong sala, mga sala nga makauulaw. Apan mao ni timan bisag unsa na siya kadako, mas dako ang gugma sa Ginoo. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi para nato mga igsoon.
Ningali siya para sa mga makasasala, dili para sa mga magtaro. So atong awito ning awit sa gugma. Sa tinulang ibati ako sa pagigugma nimo, tungo sa ipakita mo na gumagana mo. Inong sa dili ako mahimutlan kung malayo ka nimo. Sa dili ako mubiyak kanimo. Once again, sa tinuod lang. Sa tinuod lang. Ibati ako sa pagigugma nimo. Kung sa ipakita mo nga gumagana mo. Sa dili ako mahimutlan kung malayo ka nimo. Sa dili ako mubiyak kanimo. O Ginoo, bisan wala ikaw makita, nakita ko ang gugma mo. Yes, Lord. Muli ka na Diyos na akong bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Katus ka sa tanang pagdahil pasalamat. One more time, sa tinuod lang. Ibati ko ang pagigugma kanimo. Sa tinuod lang. Ibati ako sa pagigugma. Yes, Lord. Amen. Tungo sa ipakita mo nga gugma ka na mo. Ingon sa dili ako mahimutlan kung malayo ka nimo. Sa dili ako mubiyak kanimo. Bisan wala ikaw makita, apang nakita ko ang gugma mo. Yes, Lord. Kay buhay ka nga Diyos na akong ialagaran. Bisan ang makasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdahil mong pasalamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako. Salamat sa gugma mo wala'y pagluban. Kay iluwas mo ako sa pagka makasasala. Bisan wala ikaw makita, apang nakita ko ang gugma mo. May buhay ka na Diyos nga among ialagaran. Bisan ako makasasala, imo ako ipakaway sala. Yes, Lord. Tapos ka sa tanang pagdahil. For the last time, bisan wala ikaw makita, nakita ko ang gugma. Bisan wala kita makita, yes, Lord. Nakita ko ang salamat sa imong gugmang way paglubad, Ginoo. Bisan unsa kami ka makasasala, imo hindi pa kawalay sala, Lord God. Bisan makasasala, imo ako di makaway sala. Tapos ka sa tanang pagdahil pasalamat. Tapos ka sa tanang pagdahil
Pasalamat. Yes, Lord. Saan na yan kang dayon, Ginoo. Tungod sa dakong gugma, ngayong ipakita ka namo, Ginoo. Salamat, Lord. Bisan kami makasasala, apan imo kaming ipakaway sala. Salamat, Ginoo. So, Lord, na may panahon, Ginoo, nga ang depresyon o atake ka namo. Na may panahon nga maluya, mi Lord. Labi na kaning among mga igsoon na aning sulod nga silda, dili kalitayan, Ginoo. Na mo trigger mga negatibo nga mga huna-huna. Apan Lord, ikaw ang among kusog. Ug tungod kay ikaw ang among kusog, magapadayon lang hapon mi. Kaning mga unos mulurang ra ni Ginoo. Sa saktong panahon, muundang ra ni tanan. So Lord, salamat kay Ginoo. Ini kagabiho namong gipangayo imong kusog, Ginoo. Aron dili mi madala sa mga unos nga dagko, mga pagsulay, mga hunghong sa kaaway, Ginoo. Kun dili makalahutay mi. Hallelujah. So atong awiton mga igsoon, ikaw ang kusog. Way lain jud nga makahatag na to og lahutay. Panahon sa kalisdanan, panahon sa mga kawaladon, ang kusog ra jud sa Ginoo. So atong awiton ni ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog na Yes, Lord, ikaw ang among kusog, Ginoo. Muabot man ang mga problema. Muabot man ang problema, Walay makapahimulag. wala'y makapahimulan, Walay maikakumpara. wala'y maikakumpara Sa imong gugma. sa imong luma. One more time, ikaw ang kusog, come on. Istoryahan, Ginoo, igsoon, kay siya ang imong tusog, ang paglaom nimo. Ikaw ang kusog kanako, Kalipay ug dalang panan. kalipay o dalampanan. Muabot man ang problema. Yes, Lord. Ang problema, Walay makapahimuyag. wala'y makapahimulan, Walay maikakumpara. Yes, Lord. wala'y maikakumpara Sa imong gugma. sa imong luma. Kung sa man kalayo ang langit. Oh, samantalayo ang langit, Gugma mo para sa tanan. gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa ilan mo.Uluhod ako sa tiyan mo, Sa pagsimba kanimo, O Diyos. simba kanimo, O Diyos. Kung sa man kalayo ang langit. Samantalayo ang langit, Yes, Lord. gugma mo para sa tanan. Ikaw ang gusto, ikaw ang Diyos, kalipay ko. One more time, kung sa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Unsa man kalayo ang langit, Gugma mo para sa tanan. gugma mo. Ang Ginoo igsoon walay pinalabi. Bisag unsa ka ka magsala iyang gugma para sa tanan. Luluhod ako Sa tiilan mo, ilan mo, sa pagsimba kanimo, O Diyos. simba kanimo, O Kung sa man kalayo ang langit, Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. gugma mo Yes, Lord. para sa
ikaw ang kusog. Ikaw ang gusto, ikaw ang Diyos, kalipay mo. Ikaw ang gusto, ikaw ang gusto. Yes, Lord, ikaw ang among kusog, Ginoo. Ikaw ang Diyos, kalipay mo. Yes, Lord God, ikaw ang among kusog, Ginoo. Sa panahon nga nabugatan, naging maayo, Ginoo sa among gipasan. Apan ikaw ang among kusog. Pinagi kanimo, mupadayon gid mi, Ginoo. Hallelujah, Lord. Salamat sa imong presensya. Panalangini ang tanang mga piniristo, Ginoo, mga inmates. Gananing sulod nga silda in Jesus' name. Lord, samtang magapadayon kami sa unahan, panalangini ang pagabuhaton, Ginoo. Dihugi ang tanan nga mo share sa imong pulong, Ginoo. I-bless ang matag usa, and again, akong gi-welcome imong balaang presensya aning dapita. Imong dihog, imong himaya, mulukop nining tibuok station, Lord God. So, ang nabiling panahon, ang nitugyan kanimo, Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. So, pwede na mag-encourage ako. Okay, mag-share na taron. Ito ang labisa. Ihatag mo yung chipang na. Set mo na akong imo. Okay, nakalimot na yung pailan ni no? So, ang uban diri wa ni kailan ako. Ako dai si Pastor James. So niya ayo lang kuno naa nga pastor ko nga nagistorya. Brad ra. Kani uban diri kailan ako ni? Brad no. So ako dai ang PNP life coach ani nga station. So ako pwede gwali aning mga kapulisan diri, ako pwede lecture, seminar. Unya mao na nga naagid mi himuon perminti ngay ngani. Murag busy lang ko but salamat ko sa Ginoo kay gitagaan ko og kadasig bitaw nga moari jud ko diri kay gusto ko nga share sa pulong sa Ginoo karon dali ito mga kauban rin kaning mga kauban na mga igsoon kay bawo mo gikan sa ni diri no gibag-o sa Ginoo actually kaning taas nagdada og bata kani wa ko mag-expect nga magit-an ako ni wa man ni moingon ako pero sila dahil ni Sir Panya kaning pulis kaning kauban na pud nato igsoon sila ni kasabot-sabot so na siya ko one morning pag Sunday morning, pagsuod na ko simbalak, mao man ang dito sa silda. So, tinuod jud nga kana bitaw ang iyang giingon, ipanaad sa Ginoo, makagawas siya, tagaan siya paglaom sa Ginoo. Indol gid sa Ginoo. No? Sige na ni siya guban-uban na ni perminti makauban na mo. So, kani sa si Brother Michael kani sa diri sa ni mao ni silda niya diri. Gikan ni siya kabawan niya. Pagawas mo rin niya, simbala yung pag way ning labay nga Domingo. Ikaw rin, Brad. So, Brad, sa din ako. Sa uban nga mga akro diri, akro sa Korea, ako may spiritual advisor diri. Pero alpa niya. Kaning usa, akro sa ni Bobby Lenteria. Usa po ni Manggiitan, Desclarin. Kaning si Michael sa akro sa ni. Kaya bawa mo kung na yung mga Brad na ko rin. No? So, mga igsoon, special ni siya nga kagabihon tungod kay na ako yung mga kauban po nga nakasinati, nakabati sa nabati ninyo karon. Ako, ang akong nabati ra, nga naanin nyo, nasinatin nyo kanarang di-judge ko kaysa una, katong adik-adik pa ko. Ako naman yung ibalik-balik. Mga silingan na mo diri sa tangaran, ingnon ko nila nga, wa na siya paglaom, adik-adik, natsigalang mata, piyaho kay naong niya. Tuloy, padulungan na minteryo, rehab, o prisuhan. No? Pero wa na gitugot sa Ginoo. Daghan kasi lagi sulti na ko, pulis man tayo, kurso, mauna, pero adik kayo na, puno na naman. No? So, sa una, nakasinati sad ko nga tungod lagi ning salot sa katilingban nga lain kay tagdungog sa mga tao. Pero tanawang na itabo na ko. Sa una, mahadlok og mga pulis pero karon tawgon ko nila. Ako'y tig-lecture nila, inviteon ko. Actually, gahapon, samtang nag-live ko, Brad, gitawagan ko ni Police Captain Jasper Reyes, akong classmate sa criminology. Tawagan ko, bay, ako yung gisam. Samtang nag-live ko, kay mag-ngam ko live preaching, no? Sa page na to, nga mabungahong Kristohanon. So, kung inan nga mao ni ina-drug symposium sa Kandihay, nabalhin aring San Isidro na siya, hippie. 2 days pa daw siya dito. So, speaker ko niya sa dako nga event is coming October 25. Lami, okay, muban ka na, Robert? 24 akong hearing, sakto. Oh, gikan di ba presko kay ba, no? So, mao na siya na kanang ngani na jud ko usa ko sa motivational speaker diri sa Bohol. So, I've been in different places sa mga dagko nga mga event, libo-libo ang mga tao. Unya na kami diri kay giguan jud minamo, gibiyaan sa nako kong pamilya diha sa Kalab, kung anak.
Actually, na prayer meeting dito, pero gisiguro man ako. Ay, gigugma ka mo. Nga naman, kay bahaw ko, nga kamo need kayo. Kinahanglan jud og mo comfort ninyo. Kinahanglan jud mo og na ikastorya nga kanang tarong pod. Lisod pod yung kaistorya na yung general bulura bugal-bugal wa. Labaw sa tanan, kinahanglan jud mo Ginoo. Amen. So, karon kay naaman ni sila gusto na ko na ako i-share ninyo igsoon pero gusto na ko pasiron sa ni sila. Kitsa ganahan mo una ninyo igsoon. Pwede ko. Oh, sige, ikaw rin. Sige. Ako na. Oh, ada gani siya. Ng gabi, tanan. Ako Praise na God. si Jimmy Lidang, taga-Kalawasan. Oh, kana. Diha na nang sildaha sa gikan. Gadun luyan. Oh. Pan, talang. Sa akong kaagis ang kinabuhi. Oh, dala. O paduol mo daron kadungog mo. Dosi ko katuig na nilbihan o politiko sa Mindanao. Nga, bago pa ko hinuli yung Bohol, itong 2018. Sa ako ang kaagi, ako'y Ginoo pero di ko masampit ba sa panahon nga makasa ko. Kay siguro ang sa nga wala ko mabuhat ka na lang pagpang-rip. Wala na nga. Oh, tanawa. Repray niya na buhat. Antod, tingabot ang tayo mga nagkabulas-bulasong itong hinuli kong Bohol. Pero ang Ginoo, wala gihapon ko pasagdi. Amen. Sige, protection ako. Sige ko, kabusan si protection. Pag-abot na pagbuhol, ako na lang sige, kay tuluro may kabuk, gabi na po. Pan ko politiko, ato aging eleksyon. Ato pinusilay sa Sagbayan, sa Sagbayan, usa ko nga igo. Dali, igo ko niya. Wa ko magtuo nga kanang mabuhi pa kay pantog may puntarya niya. Siguro, miracle lang ginawa magpasa. Napag ang tuyo sa ako ba nga. Amen. Ako sa kang katagan kuan. Lain chance kay umana man to dito, dala po ka diri, maghapon imuhang kinabuhi. Katagam, so ana ba kanang di ba mo ko makalimot sa Ginoo bisan og kanang makasasako. Pero di lang ko mosampit niya sa panahon nga makaatraso ko ba kay para nato kasi ginapos Ginoo masampit naman tao ka. Ang mga hinahangan ako ano. Atong pag napusilan ko sa Sagbayan, kuan. Kumatos ko og duha ka adlaw. Kumatos. Duha ka adlaw. Awo ka kamatato ba? Wa. Nag-uula ko asawa kay kuan yung doktor nga sagdi na nakanagi turo ko mga Ana kumatos day ka. mga tambal. Kantod nakamata ko so pila may istoryahin. Wag hapon kumusulong din sa Ginoo kay para nako Suyupan gyapon mo pagawas. Oo. Oh, suyup gyapon. Ando gabot ang panahon nga. Napili po din mong pating hawa. Ano to magdambol lang ko magdambol lang ko patungod sa kahiya ka Kasus ka lit jud na magdamgo ta galit. Karon naputan tayo mo kan, maghapon na. Isamot na lang kay na-meet na nako ang mga Daki. ingnon po nga mga erumbuang sa Bohol. Na, siyempre, Ah. hantod nga, one time, muna to nga mga kinabuhi hindi maayo, tanan, bisyo na yan. Tingabot nga, murag, stop na. Yung ginawa nga, sakto na. Itong nadakpan ko. Di, read ko sa balay, upat ka Granada, Tagko ro sa ba kanyo Nakidi, o 45. Ya, ako magtuo nga makagawas kay Nobel ang Granada, but exclusive ko na, Nobel. So, ako, wala ko maglahom. Kami si Granada, kauban ko nga ito diha. Oh. Wala ko give testimony ako kinabuhin nga. Basta lang kanadakpan ko na. Kuha na ka, alam ta sud, enjoy ta. Antod nga, daghan ko ba nga, mugawas na ko angay, pero napaghapoy panahon nga, mapugnan ba? Di ka matagam ha? Ako, bisan pag, di ako sa sood ba, rebisyon pa ko. Saka, kasi yung suyod diha sud. Pero nga, wag hapon may pagtagam ba, way pag, pero, ano na, wag magugay Ginoo sa imong kinabuhi mo lang, magkuha ka, halatira na ka. Kanto nihabot ang time nga, mugawas na ko pagkaugma, ako di man dyan kumuhilak, gahit ko pahilakon, basta Oo, pa, gid. labinag ka ng biklon ko nimo na, di dyan ko Tigina na ko sa kong asawa nga, kanay, o ginigawas ng pastor na, kaya hinto, ginakuluha, brad. Pag din ko tuya, brad ba? Hindi ko, ano man nila? Matong, kada gabi ito, pero kada gabi, kami ni Brad Edgar, mag-share mo ka ng Bible ba, sa mga pan lang na. Kada gabi ito. Amo itong gischedulean, one time nga sir-sirpan niya, na kalabay, di-off mo po ito niya. So, gusto namin din eh. Gusto namin. Siguro kami na, murag, nahintuhok ba?
Pero man yun nga kanang mo'y pangit. Anak diha simbaway, way simbahan nga gida. Nga, kumbaga, way girecommend sa ko ba? Kan simbahan. Siya gusto ka, na simbahan na mo. Pero, pangita ang simbahan haom para sa inyo ha. Akong plano, ito nga, siyempre, nakapromise ko sa Panya, panahal ko sa Ginoo nga, o ako'y makagawa si Lord. Mo na ni siguro ang panahon nga, musilbi na ko, or kanang magpadoon na ko nimo, magpagawang na ko nimo. Hantod nga, simba ko, pero akong una-una, wa pa, sa tinuod lang, wa sa Ginoo, simba ko, simba ko, ang nasa kong una, makagawas lang, mugawas, nigulit na mo ba, makasugat ni sa mga taong, mo'y hinungdan na nung napadlako na ba? Pero, sige na kung kuhan, pero basta ka na sa kung na antod pila ka Domingo, simba, simba. Isang saon ako og ka ng ligon, hilak mo sigo. Ito, gaya ko naman niya, tungod kay, musimba magugpo nga, akong kasing-kasing wa niya ba? Kaya ay magod akong hunahuna mo itong, siguro hunahuna sa Ginoo nga, ayun, nagbago na kaso, baguha, wala na kanang mga pagdumot, mga kayugot na ba? Amen. Antod nga, istorya. Usap ko ni si Brad Jim ang hinungdan nga, Brad James nga, siya may murag paan sa kuha ba, mentor ba nga, antod nga, mga bungkag nga itong mga unahuna nga di maayo para sa kuha ba. Kay, gikan ko nga kalibutan nga hugaw niya. Kuwan pero nawahan ko nga ako lang kuwan din ako nga dawato na akong Ginoo para wad alang. Sa time nga nawa na jud ano ko magsugat tami. Time nga kumpare ko na ako ha. Sugat sa kontra. Sugat sa kontra. Pero kuwan na itong mga panaad sa kung kasi kanang pan sa kung kasing-kasing bago na musimba ko na ako 45. Kaya ako nga, para nang mga sa umunahon na ba? Pero time nga, gidawatan ako ang Ginoo, nagpa-bautismo na ko niya. Ang katong, itong armas nga, para ang nila, ako yung gibalik sa tabiya. Di na kinahanglan ako kay, dawatan ako ka mas ligon pa akong armas Amen. para na. Biblia na lang. Ginoo mo akong mo'y pinakadakong armas ako. Mga ato, antod karon, marag wala na lang kanahon-huna na lang pero wala na gyud nga di na mosuod sa kasing-kasing bangakan. Ako nga sa ako lang i-share sa inyo ha. Bisan todo ka ng para ingani ka. Usa lang. Ay nagkalimot sa Ginoo sampit lang kay di jud kaniya pasagdan naagi sa kanunay para nato. O karing tanan akong gibalik ko lang maya sa atong bugtong ng oras. Amen. Ikaw ba? Isa sunod. Ikaw? May mga Lord. Amen. Kaya si Michael Torres, gikan po ko din gikan po sa Kabawan. Basta ako sa gitawag sa Ginoo, kung bag-o ko niya. Amen. Ya, akong gipangayo sa Ginoo sa dili ko sa sulod. Sige pa kong tuon sa mga pulong sa Ginoo. Akong gipangayo sa Matthew City na kayo sa Matthew City. Pangayo, pangita aron ka mo ang putang pag-abrihan. Ato kung sige naghanay nako sa hantod diri, hantod nang abot ko dito sa Bawan. Kabawan. Akong gipangayo sa Ginoo na Lord, og tagaan magani kun paggawasan. Ayaw paabot sa dili pa mabot akong birthday ug di pa matapos ang tuig. Sa gagawas ko Lord. Amen. Akong sipertisyuhan akong namoy. Bunta ko to hapon may oras na wala ko brehi ang Biblia kung pangayo niya. To luha singot ko nagmagkurog ko hantang magbasa ko. Amen. Bible. Atong ingabot man yung panahon, nawala na ko damha pero wa ko magundang pagsalig pagsampit niya. Nagdula na ko volleyball, marag wala na ba? Ana. Di balik na po. Dula na po may pag-augma, liga. Yan na Lord. Karon na hearing na ko Lord. Napospon pa jud. Puspon. Unsa may katuyuan ni Lord na nganong napospon pa man. Napa ba ko kagawasan? Pero wa ko mo wala sa akong paglaom. Amen. Isalig ko niya. Pagka July
June 11, hearing na ko. Mao na to. Sabi, mao na yun eh. Sabi, atay, alas 8 mo kong hearing, wala man. Duwa ko balibol. At pagka alas 2, dula na mo. Natawag, Mike, hearing. Hearing na, dali ko, ganahan akong puyo din eh. Wala na, diyan na lumuwi ba. Diyan nagitawag siya sa kwan na ng GMP. Mike, Aturias, hearing. Tawag, mo hearing. Sa hearing din siya. Sabi ko, kuwan ba, kumiljar mo. Hearing. Pag abot ko naman sa kuwan, gisugat ko sa kong komplainan. Laya ata. Men. Matong gabing payan ako. Gabing, gano'n. Gidungog din mo Lord na dili pa mabot kong birthday o di pa matapos ang tuig, makalaya. Dato, batong sa dihan nagpaabot na ko. Kung ipanggat ko sa akong mga kauban na gidumog ko pagampo. Ipadayon ang iyong pagampo o pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Kaya naadili nga natong Amen. Sakto. na atong kagawasan din eh. Og gikan bisan ano nga atong gitunan din sa sulod sa Bilongguan. Atong dadon sa gawas ug say nakatunan nato. Amen. Ato ipakita nato sa katawhan na naatay kabaguhan. Mao nang ipakita nako sa akong mga igsuon, akong mga sibilingan na nakoy kausaban aron sila makabig ko sila sa nako. O maorot pa nila kisira kung ibalik sa atong buhay ng Diyos. Amen. Isa mangutan na sa ikon ninyo kasi sa may unang ganahan ninyo mag-Bible ba? Kanang Bible bitaw na amoy basahon kay magdako dito daghan sa balay. Okay? Naay uban wa may Bible ri uban o magdako Bible ri ikasunod adlaw. Kumpleto mo diha naay uban nga way Bible. Namin mga Bible. Basahan na ninyo ay mo sigraha. Kay ang inyong paglaom na sa kuan. Biblia so kani ikaw no po siya ba? Kani wa ni nasuod sa silda pero kuyaw po ni kayo kuan. Sinatian. Kailaman ano. Ngil update man kayo ni. Mao na lang po ni nabuhi sa iyahang grupo. Diba? May base sa tanan. Maglamig ka paminaw ng mga testimony sa mga kauban no, mga kuyaw po sila mga kasinatihan, mga kanang diyan sa nila pagbago sa Ginoo. Ako rin yung nagsulti-sulti kamay. Wa ko musunog silda. Pero niagi po kong kamatayon. Usa ko gibago sa Ginoo. Ang akong minsay karon gabi na mo so minsay sa paglaom. Paglaom na akong i-share ninyo. Gani mi kami yung gigamit sa Ginoo nga murag matinga mo no anong kami gipanggamit sa Ginoo natin nga gwali ninyo. Puro ni mga kriminal po tanan. Sa una. Dautan mo mga tao sa unang panahon mga sagbot po sa tilimban sa unang panahon ba. Pero, Wala pa ni bata pa ni sinukubanan ni pa ni. Siguro ang katayuan sa Ginoo nga kami gigamit tungod kay kami nakasabot kun sa inyong kinabuhi. Amen. Nakasabot mo sa inyong kahimtang sitwasyon. Kaya ang inyong naagian po na mo. Yan na ba? Ako namin sa inyo mga inson nga di kita magpakawag paglaom, di kita magpakawag paglaom nga makagawas ta di lang sa silda kundi makagawas ta sa mga daotang mga binuhatan mo ni pinaka-importante gid. Nga kagawasan mga di lang atong lawas nun nga lawas nga physical nga makagawas kundi atong spiritual makagawas sa tanang kadaotan mo inson. Amen. Kung ginilaing una-unaon ko, labi na yung kinabuhi ka na mo sa silda, murag magburong ta, murag kanandi maglibog ta, gusto ta magawas di tagagawas. Natay bation nga murag latay. Natanan. Nasud pita. Pero kung sampit lagi mo sa Ginoo manson, sampiton lagi na Ginoo, saling mo sa Ginoo sa iyang mga proseso, di mo magpakawag paglaom. Unsay natabo yung kinabuhi karon dawaton niya kung consequence sa itong mga binuhatan, di ba? Amen. Amen. Consequence sa mga binuhatan atong dawaton magpaubos ta mga ito sa ilo sa Ginoo. Amen. Kay absurd lang po ko sa akong kinabuhi nga wa ko masud pero lisod-lisod po kong nagyan magsawa kay layo ng mga damdan gawa masayo bisag kani ako igagaw man ako ni wala kibaw sa mga kaagi nga Nagbuwag lang manit, na no? maglayo na po damdan sa unang panahon ba na kuyog na po mga drugs, mga droga, mga duwa-duwa hanton nahimo na po kong membro na po sa mga gan for hire nadayo na tag Mandawi, nadayo tag Cebu, dayo tag aring labang dapit sa Sikihor. Lain-lain natin naabtan.
Murag lami ka paminaw kinabuhi kay gusto lagi kani lagi atong kinabuhing kalibutan Lindot man, lindot man gud magdadag armas, lami kay magdadag armas. Ma-enjoy na po kasi ang trabaho. Lindot kayo armas ba luto ang mga armas. Labi na nang nagdako kami dinagdaog ka pagdako mo Oo. magimawas ka natay garbo ba matandog ba. Nga, gusto ko mahimong kriminal pero respetuhan ko, ang tahoron ko. Pero sa akong mga naagyan, mga igsoon, wa man diya po inungdan. O, na-achieve daw, naabot ako ng sitwasyon na nahimo kong kriminal, nahimo kong tirador. Pero unsa may ako nakuha, unsa may kaayuhan nakuha, wa gyud po hinungdan. May insulto lang yan po kayo, abot siya umbay, wa gyud pa kailan mo siling kag unsa ka. Yanuyanuhon lang yan mo ka. Ano ba? Anto kaya ako nga nagtulog pag sa istorya mo gisoon, niabot yung panahon atong namin trabaho ato dapit sa Danlaw. Yung wala gyud ko ganahay sa kinabuhi. Nakapangutan ako sa pamilingon ba. Nakapangutan ako sa Ginoo, Lord. Ganong naabot mo kaning sitwasyon, ganong naabot mo kaning trabaho ka. Wa man ako ni panganduya na mahimo kong kriminal. Ganong ingon na kay nakapangutan ako sa pamilingon ba. Kaya gusto na kong mubiya, gusto na kong undang, pero lisod ba kay mubiya kaning sindikato kay di ka yanog hawa gyud. Eh, matahilingan pag hawa mo mabulilyaso yung grupo, ikaw may pahimungtan tanan, ikaw may dudahan, ikaw ni pindot, ikaw na naghimawan. Tumbaon yun ka. Pero, atong dahil man isurindyan na yung Ginoo, gusto nyo gumahawa, Ginoo. Gusto nyo gumundang, gusto ikaw na yung bahala yun, unsaon, unsa nga paagi, kaya di yun ako makayang mabiya. Matong, grabe isorte sa akong kinabuhi. Nahimong presidente si Digong. Gilunsan ni Digong kung Operasyon Tukhang. Halos makauban ako tanan dito, mga partner, kaubanan ako dito sa Cebu, puro hurot-hurot yung sila katumba. Duhan ako kamo, puro patay, so grabe yun. Gawas na yun, nakagawas ito. Pauli ko dito sa Bohol, ibalik na po ko sa grupo dito sa Nahawan, kuyog lang yan po ko, hatod lang yan po ko mga drag sana, kuyog ko maningil. Ako yung sugog maningil dito sa Karapi, na mga gahay ko dito. Iabot ang panahon yun, nag-ibadlong nito sa Ginoo mo itong sitwasyon nga, nabot yung sitwasyon nga ng pusilan ni Ginoo. Sa diha na pusilan ko, nakaingon nga po, swerte ko kay uhon mo ko itong pikas grupo, hindi yung paka sa luyo ba. Swerte lang ni Kagar. Ni Kagar, unang tablet niya, Kagar, kabantay ka doon, pag utro niya, hando siyang slide, nakabantay ko ito, nakalukso ko, latiyan ako ligo. Gabi mo na ko, wala sa kautro kay, kanang gabi ka mo tira mo, huwag tamo ng pananaw mo. Itong sayang. Wala sa kita na ko, ligid ko, rolling ko. Bunot ko sa armas, pataka mo pabuto. Basta lang hindi ko masigundaan niya. Sometimes sige kong lakaw, sige na ko, ampo, sige no. Lahi kung siya brad, di mo. Ikaw kay wow ka isang bit, di mo. Isang bit sa Ginoo. Dahil ang sitwasyon ko, ang sitwasyon naman ito, lakaw ko. Lingaw ko nga, Lord, kanihita po sa kinabuhi, wagi lang mabasol ako ang kagalingan. Wagi ko mabasol sa Ginoo, nang basulon mo ang Ginoo nga. Sakto magpahimang no ang Ginoo nako. Ako magkagalingon desisyon na nakita po nga nang naabot ko ng sitwasyon ako, wagi ko mubring sa Ginoo. Kuto ninyo mo sa Ginoo sa kabuhi, samtang na po ko ginawa, ngayon pasaylo dahil. Lord, pasaylo ako sa tanan akong nabuhat, tanan akong kasaypanan, tanan akong masa, pasaylo ako Lord. Tawar ako, mauyang ko, way nagiyan ako, atong mga panahon na way nagiyan ako, delikana, nagsuko mga kaliwat, puro yung mga kasagdan na ito ba, way nagiyan to, way nag-guide na to, tudlo ko, sa mga matarong, sa maayaw. Magpasilo ako, Ginoo na, kung imo naman kinukuha ko ng kinabuhi ko ng panahon ko ng adlaw, wag yung mahimo, kaya ikaw may tigiyas ng kinabuhi. Ako yung dawaton. Pasailuan ako, bahalag asa ko mo, dadon sa imperno sa langit. Matong nakabot pa ko sa barkada ko sa si Freeman. Si Freeman may ihatod na ko sa ospital. Sorry? Armas ako, katong nasa buwan ko tanan, gibili na ko Freeman tanan. Na, Mga amigo na mo. amigo na. Di ka bili na ko tanan. Pag abot sa ospital, sakay ko, gikarga ko ng special na van dito. Ha? Karga mo. Pakyaw ka. Pakyaw mo van. Dito na ko sa ambulansya na pass out na ko. Wala ko kalibutan sa ilagas ng pinabuhay at mga panahon na atong mga orasa. Basta ko nang hinunduman, mga labay nagtulog adlaw, usa ko nakamat nyo nagbalik. Moto, pagamat nyo nagbalik, dito ko nakahilap, kaya nung ibuhi, bigyan ko sa Ginoo. Amen. Itagaan bigong chance sa Ginoo nga kuhan. Nga magbago ba? Matong gipanaad yun ako sa Ginoo nga. Magbago, gigawin ko naman, gawas. Tuod man, gawas yung sa ospital, larga ko sa Mindanao. Dito ko nung paayos ang samad, gina ko, gini samad ang tiyan, operasyon din.
na Gito nga bala. bigo ko ng bala pero ang mga tinayo. Nalubong pa bala na Brad, nasa yan. Kasi baka di mo lang buhat. Na ang bala kaya, nas paa. Sabay mas Ang mga tinayo na. Ano na no? Giputol na nakada sa tinayo ko kay itong mga Hindi extra na makita na dire. Sama dala pa dito. Sabay ng dugo mo ano pa. Sunod eh. Manwa nila ko ah. Na akong tinayo, giputol na mga sa kadangaw kapin na. Nagsumpay kay Sumpay. ma-infected man daw itong agis wala. Oo. Infection na. Matong Mo pa niya ako abroad nga mo antod hawi na. Mm. Pero ang pan sa doktor nga 3 to 6 years pag na siya mo week na ba. Kay katong ugat ni kuan gato na. Itong naigo. May panahon mo ba, mapila mo bala, sakit lakaw, sakit niyo ka naman. Kirot ba? Kirot. Ngatong pag gitag Mindanao, wa pa ganing maayo, excited ko muli kay gitawagan ko tong partner mo atong gitaon to atong yawon. Bawas ni. Uli. Tumbahon. Na di pinaniya ba di ko siguro di mo kilawon ng dungga na. Ipakilaw do niya ba? Di excited ikaw uli ko. Oh. Sakit pa akong sambatal diyan. Pero wa gyud ditunggot sa Ginoo may tabo. Kay gusto gyud sa Ginoo nga hingpit na pagbuha Amen. May tabo sa Ginoo. Matong ang hinungdan na ito nga marag napagko ko sinugdanan katong gi-invite ko sa mga anak. Ugay mi nagbuwag sa anak nga pila mi katuig mo makita ko. Nadusi katuig po katuig mo makita. Invite ko sa mga anak. Pa bani og simba. Reply ko, sige. Ganan daga. Excited mo simba, pagkaugma. Patangatan ko sa simbahan ako. Di man dito simba, diri man sila Pastor James, wa ko ibaw, wa ko ibaw ng bali ba. Or nana di mo diri simba. Sige, koyo na lang po ginagawa ko. Wa ko musod sa simbahan nila. Sila diri na ko sa gawas, ngayo ang giburanan. So mo kasabot sa gibati atong tayo mga. Nara ko sa gawas sa simbahan. Kasalbay sa bahay sa mga tao ng kalit maglugmaw og luha. Tani luha ba? Nakoy sig hunggaw ng demonyo ay sige hilak ka pati ganaw. Pati ganaw ganaw. Bakit na may lang? Pati ganaw ganaw do gilak. Puto. Wa ko kasabot ay. Wa ka ko ang damoy mo ginilak. Kita ginaw hinilak. Matong sinugdanan niya kanang ganahan ako balik simba. Unsang dong sa hiya, unsang ano nga to mo gipangita ako ba kada domingo ana. Hangtod karon magtulong ako tuig nagsigbalik mo simba kung kuno pa sa James. Naghanggang na natawa ako pag sinugdanan kay kanang bulbulan ko. Babi simba-simba to mga nang balos-los man ako sa bahay man ako. Tumulon tagtagay balbalibad ko. Mura ko kag Tinoo eh. Mga balibad. Say kungot ko sa una na. Mura di ampay nimo ano. Daghan kay mga Di man gusto katuo. Daghan mga bugal-bugal pero sud sa tulo ka tuig na kung sukan nga ni hunat ko nga muwi ani sa nang bisyo. Nakita ni sa mga silingan, mga tao nga tanan na kong kaliwatan nga puro na kong mga kontra sa una. Karon perti na akong suura na. Mga iyaan ako, close na ako sila tanan, may gagaw. Respeto na sila nako dili respeto mo para sa unang panahon niya. Napugos lang kung nakadlok ni mo kay. Respeto na sila tungod sila ilang nakita ako grabe na kadakong kabago. Nakita mo sa uyo, mga iyaan, mahilak, gatos, salamat sa Ginoo ron, ginabag ko nga ano ba. Manang akong i-share niyo ang mga igsoon niya. Ayaw mo pagpagawag paglaom nga abi kay namo di karon susod sa silda. Gawa na mo paglaom, una niyo awan natay paglaom. Wala tay pag-asa kay gihusgahan nata sa atong mga tao sa palibot nga mga sagbot sa katulingan wala yung mga pag-asa. Ayaw mo tuo nila ato tamo tuo sa Ginoo. Samtang napatay kinabuhi, samtang buhi patay sa kalibutan napatay pag-asa nga magpabot. Di ba ko ganin ni Brother Jimmy, di ba ko ganin Michael, di ba? Way imposible sa Ginoo basta ikaw mismo imong kasing-kasing willing mo balik sa Ginoo. Kaya kung ang imong pag-ingong magpagko tama na sa baba, di gito magpagko. Kinahanglan din nga ang imong kasing-kasing nagi ka ng unod ba? Na nagi kauhaw sa Ginoo, mutuloy ka niya. Once nga ma-achieve na niyo, once nga ma-feeling nga magsoon, kanang grabe gid nga kanang kagustuhan gid ba? Kauhaw na magbago gid. Imani na niyo, makurat na mo. Naida kong milagro sa inyo ganabi, makalit kong gagawa, so siguro gugma dayon. Amen. Siguro sunod semana, sunod buwan. Lahi ang Ginoo may mulihok. Amen. Kay milagroso ang Ginoo ay makabungong sa Ginoo kung gusto sa Ginoo magkalayat ang palaya. Amen. Kay ang Ginoo mo gamit og mga tao, siya ni bahala sa mga proseso basta mosalig na ganiya. Amen. Kung dili pa mo ganing panahon niyo makagawas, pabutang ang panahon ayaw ka surrender dayon, ayaw pangluod kay kanang
atong pinag-iyawan, dali rabit ang luod. Kusog kayo itong mudiman sa Ginoo. Ginoo, pagkawasan ako sunod si Mana. Nang sunod si Mana, wag kapagawasan, luod ka na yan. Ayaw, dili nga na, pag ang yun sa Ginoo. Kundi, kita mismo mo submit, submitar, anong sa'y proseso sa Ginoo kung paano sa atin. Amen. Tubago na itong pag-ampon niya. Muna kung ikasaya niyo, Manson, yan samtang buhay pa sa kalibutan, di kita magpakawag paglaong. Samtang buhay pa sa kalibutan, kada adlaw, kada gabi, mangayo tag pasaylo sa tanang nasala na itong nabuhat. Kaya ang Ginoo sa kanunay, nagminaw na nato. Paminaw na sila na. Pinangga kanila. Amen. Pinangga mo. Mm. Kaya ano, ang ilang pagbadlong nyo, napa mo sa prison, wala mong bulit sa cemetery. Yes. Di ba? Nood yun. May daghang uban nga, mga parihan itong mga kinabuhi sa mga dautan kayo nga, wala gin magi prison, dito na katumba. Dito na kapamatay. Dagang bukaila. Wag pa ko kawalay, patay na. Mo tayo mga nuoy kayo, kaya wagin to silang mga higayon, pangayong pasaylo sa Ginoo. Amen. Kita na natin diri sa sulod karon nakakita kong chance na pangayong pasaylo sa Ginoo. Pag kayo, paglaom. Ako pag ato may tabo na ko ng pusilan ko. Dayon hay og pasaylo sa Ginoo, samtang naghinawa ko, samtang buhay ko, kaya ano sa bumay pasaylo patay na. Di ba? Oh, di ba nga akong pag-ampon sa Ginoo dito pag gibuhi ako niyan balik. Gawas pa ang Ako lang granada na ko, Brad. Di naman siya wala mo ito mga gawas ko. Pero, hugot lang siya pagsalig ko ito. Amen. Sakto. Managingon ng milagroso ginagino. Amen. Kuya ang ginaw may mugaw, mo liho kay matinga juga, matinga nga ngano ka? Way imposible sa Ginoo mo, way imposible. Amen. Manang mangison ayaw gid mo pagpakawag paglaom sa kanunay ibutang sa atong kasing-kasing mo na kanali diya iyapoy Ginoo nga andam kanunay maminaw na to. Amen. Andam kanunay mutubag sa atong mga pagampo pagsampit niya. Basta kinasing-kasing lang ang atong pagsampit niya mo. Muna akong share niyo kanang gabi ng gusto no. To God be. To God be. Salamat sa Ginoo mga. So inyo na dungog no sa uban day nga wa kaila ning duha kaning Michael ug Bobby. Mao ni sige pangulata pamira sa una dress ka rin mga bata pa ning uban. Dahil tayo nga nagrambol daw ning hantud naigo na nasumbagan pa na niya na si Brad Bobby kay grabe uso man sumbagay sa una panahon na mo. Dinahe. Mao ni mga karaan nga mga aktor gid rin alumni no. So nakita niyo Ikson kani siyang tolo appeal ko consider mi nga mga kriminal. Ning agi may pamaligya na priso naman ni sila unsa pero sa Ginoo na ipaglaom. Amen. Ako dili na lang ko mo share og taas basta ang turning point nako dalhuno nako og Cebu i-rehab. That moment nga i-rehab nako nagsige na ko ginuktok dito sa danan i-rehab nako ano. Ito rin nagtangkong. Unsa akong bukaton ani kay akong istorya tangkong naman mga tangkong magistorya ko. Drug overdose naman ko. Eh kaning naay kwarta magsige suyop ka. Ya katong kusog kay bayba sa una ang tanan nga mamalit mag-agi nako. Makasuyop ko sa mobalit. So grabe kayo niya mao to bagstorya na kog kahoy, Jemelina, mao gani. Ako ra usa madlok ko kung anino. Manamin ko murag lay mga ugat-ugat akong naong usa ka paka sa mong tiil daghan ko madungog. So grabe. Mura nag ang kabuhi na nagkuyo na sa utok. Ni Brad Bobby nga di ta magpakuwag paglaom. Ang mga tao mingon way paglaom, ang ubang mga tao niingon manggawas na sila ex-convict na. No, mga tao ra na ayaw paminawa na. Ang Ginoo paminawa. No? Ang Ginoo na ikatuyuan. Naingon si Solomon Iksonase gisulat sa panultihon nga usahay ang mga tao daw makasinati og pait nga sitwasyon. Una pa sila magbag-o o murag na igo di mo gamay na. Usahay na yung mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga itugot sa Ginoo. Nga way na accident dili ni aksidente. No? Gisayangan pa ko ganina sa kumbrad nga nawa diha pero kay bawo ko nga dili gyud ni aksidente na ikatuyuan ng Ginoo. Naami diri naa si Brad Jimmy naami tanan diri. Kung maghisgot, magdruga, grabe kung sinuyupay lang na. Mao bitaw usahay mahilasan ko ng mga late bloomers or ng mga adik. Namin makita di naghatod ko sa mga anak bago pa lang karong si Manaha. Di grabe nga lakaw tumtul-tumtul ba. Ana ba pila kay nasuyop pa niya. Ano na o pila nakadamian ni siya na o pila suyop ni Muda Brad. Ana niya ako minyo sa walog kita ka nang nilakon nagtama na basta nga na tumtul-tumtul niya ang sigarilyo murag malipayo na skill bagko pag ito ni kasuyop klaro kayo. Nagsugat may kayo grabing tamaan mura naman og murag mo magsayaw nga magtakaw nga printing. Gawa ko kailangan pero mga bagoon ko ni mga tao dis klaro. Kami sa una libo-libo mong suyopon sa magsulo pa og 1.8. Chill na kayo, sigarilyo na di doon magpagkuhan. Mukagot lang naong ang di man naglikayan. Sa akin maminaw ka nga. Murag na yung magkanana. Mimo kong sabayan sa imong ipon.
Kalaman sige niya ang kuha mo sa kanlo. Oh. Pansi. Di ka ligayan ba? So, nga na ba? Sumaw na mga igsoon nga taliwala sa kangit-ngit nga among na sinati. Naagid ay hayag. Basta mo sanumpit sa Ginoo. Basta mo salig ta, mo laom ta. Ayaw sa tao sa Ginoo. Mangitag pamagi. Ako igsoon ako i-share niyo ang testimony daghana. Pila na ka piniriso diri sa Tagbilaran nga gituan na mo. Di ko kalimot na inapriso nga dakong tao VIP, di lang ako i-mention. VIP siya na priso. So, ako mag-expect nga na dahil ang title, bala, yawam, dahil mo nga na priso, kung si kaso mo, droga. Sige siya, pampo. Hilak sa perminti, muluhod. Lain man mga piniriso dito sa Tagbilaran, labi ng area ning naay atbang sa Q-Hotel na may prisuhan diya nga, luyo, fire station nga, basta, luyo, basta. Daghan kay na piniriso, mga 30, 40. Mangluhod dyan, malukod dyan, hilak, grabe mo naghilak niya. Katos siya, sige, pastor, pampo, pastor, ingon siya nga, pastor, nanay schedule na ko, 330 plus. Mugawasay na ko. Abi yung mga igsoon, layo pa kayo, may tawag na. Pastor, din na ako, sibuk, nakagawas ko. Unsang pagabutanga nga, 300 plus pa man to. Nga nung gitawagan ko kalit kay Mauni, na-dismiss ang kaso Mauni. Pastor, grabe kayo. So, akong na-realize mga igsoon nga, once ang ato ring pagtuo sa Ginoo sincero, kinasing-kasing, dili pa kitang tao, ang Ginoo mamati sa tingog sa inyong kasing-kasing. Amen? Naipaglaom sa Ginoo. Uban man yun din, nag-struggle, financial, or unsa man, mga hiring-hiring, no? Ang Ginoo nakakita, ang Ginoo nakaila, kabalo sa inyong abogado, kamo, wala mong kaila, pero ang Ginoo nakaila, labaw sa tanan. Mauna nga, salig lang tayo igsoon. Amen? Salig ta sa Ginoo, kupot, sa Ginoo, kupting, saad sa Ginoo, sa Mateo 11:28. Ningingon siya, duol kamo kanako. Kamong gikapoyan, ug gibugatan, papawlayon mo kamo. Unsa may mga struggle ninyo every night before mo mga tulog, nga naay mga time ngawon mo sa inyong pares, inyong asawa, inyong anak, di na kayo makita ninyo. Naay katuyuan si Lord ana. Ang inyong pagduol sa Ginoo, katong inyong pamilya nga naa sa gawas, ang Ginoo nay bahala. Amen. Ang Ginoo nay bahala mga igsoon. So akong giyang tanan nga manindog ta mga igsoon. Kay layo para ba ning uban ang mga kauban taga Napanis Bukid. So, ganahan ko mo ampo ninyong mga igsoon before ko mo release o prayer, gusto ko nga mag-awit sa tas Ginoo. Itong awitan ng Ginoo igsoon, wala joy lain nga atong kaduulan, kadangpan. Para sa inyong sitwasyon karon walay laing maghatag og tinud-anay kalipay, kalinaw. Nga kana bitaw maka-overcome mo sa mga, let's say, depression or unsa may mga dili maayo nga una-una. I remember usa sa ning gawas ani Brad Nobio. Ning uban naman to nako, ito sa Manila ning eskwela. Gikan ko to Kabawan. Brad na sa tulamo, across to. Ingon siya dagang higayon nga nagsige daw siya tan-aw ning silda di kay ganahan na siya maghikog. Pagabot niya sa Kabawan ning samot lami og hikog. No, pero wa na dayon na kay nakaunahon na siya nga nakaginhawa pa man siya. Nay paglaom. Amen. So atong awitan ang Ginoo igsoon. Atong balikon ang pag-awit ang chorus sa awit sa gugma. Yeah. After this, mag-ampo ko para ninyo. Ako igsoon, wala ko kailan ninyo, pero ang Ginoo kailan ninyo. Walay matago sa Ginoo. Ang Ginoo may nakahibalo sa tinuod ninyong gibati karon. Pwede man mingon nyo, nag-uol na kay murag nagpuno, pero si Lord may nakahibaw sa inyong una-una. So atong awiton ni mga igsoon chorus sa awit sa gugma. And then after this, mag-pray ko ninyo mga igsoon. Bisan wala kita makita, tapos ka sa tanang pagdali, paasalamat. Bisan wala ikaw makita, bisan wala ikaw makita, apanak. Yes, Lord. Pamang ka na mo nakita, Ginoo, kanimong gugma, among nabati. Bisan kami magkasasala, di mo kami ipabati, Ginoo, sa ilang dughan, karong Ginoo nga samtan na ginabuhi, na ginanhawa, na ipaglaong, Ginoo, dili pawahi ang tanan, Ginoo. Imo silang gipamata karong buntagan na naay paglaom, Ginoo. Wala sila gipamata, Ginoo, nga walay kapuslanan kung dili na kay buhaton, Ginoo, sa ilang ginabuhi. Kung na kay katuyuan, Lord, nga nung nasulod sila ani nga silda, Ginoo. Pwede man unta dili ni may tabo apan imo ni gitugot kay imo sila ni gugma, Ginoo. Tungod kay dining dapita
ilang ma-encounter ang imong presensya. Tungod kay dining gapita Ginoo ilang ma-encounter ang imong gugma. Eh siguro napa sila sa gawas, wala sila kay nundong nimo. Siguro napa sila sa gawas, kumpiyansa na sila kaayo Ginoo. Kapag naa sila ning sulod nga silda, wala sila ikyas na ay mong presensya. Kung mao ni turning point nila Ginoo nga magbuod kanimo, kay naa kay plano sa ilang kinabuhi, gusto ka na imo silang gamiton Ginoo.